Oh. Kumusta guys? Welcome back to my channel, Simply CM. Kagigising ko lang guys, medyo shock tayo. Ang daming pagkain. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo guys. Oh. Wow. So, ano na to? Natog. Tapos, andito yung whole family. Tingnan nyo. Wow. Grabe, ang dami. Nato, utan. Oh, ito aray, lami, makakagid. Yeah. Hindi naman kagabi, kontra na. So. Panghambog na sa mga agaw. Yung mga agaw nga. Panghambog na sa inyo. Silag Fantasy World. Irish. Ito sa kalibuan tao? Oh. Pag-agang Vibachi. Nay magungan ka ng atubangan sa atapat sa ising ng sa gawas. Ano ito ko? Art. Ano sila worth it naman daw? Kasi nga lang ako nakita. Botang na to. Panagulan. Ay ko ano? Pagdali am dito kayo. King, naglibog wa sa tiktuyo nanas sa ilaw na una. Hindi nay gwardiya bitaw, nay gwardiya di. Tukong pod. Bulan din man. Kapag napakuhaan Uy! garden. Ha? Go na inom. Go. Top din sa ni. Sweden. Ah, Pero sa Rinaldo. Ana. Philippines na po yung gigala. Dili la na sa dun. Angay ka po. Kaya dito na sa kuhaan lang. Sukat. Yang kontra kay. Hala nga sa corner. Karuan same ganihon ana sa usawa no. Bigat ano? Pati siya ko kung suka na rin. Right no? Right no. Gabi ba aha kayo? God is eating Nagkagubot na, nagkagubot ka na pagkagabi ba, di sa mong gikanan, mati ni kaon man, o katong yung pizzahan, lagi nga ganahan. Nay nangawat og kanang butilya nga kanang olive oil ba? Customer hubog. Ya tabi-tabi siya. Paguman, gikuha to ni pero nag-acting nga hubog ba? Kuha niya. Unya ni Sojus foreigner, ni Sojus tricycle yan gibutang dito ni Ings Martin. Manawa. Ang katong lalaki nga ni Sud, nga ni palit, ni gawas, nga nagdalag butilya sa restaurant niya sa olive oil. Si Martin na nitugan. Oh, yang nya. Pero ang lalaki medyo kuha na kayo, arugante na ba nga kanang Ahubog na. Oh, yeah. Yeah, we'll be fine. Karon ang babae, iginang Martin, ang kanang waitress nga, kay baw ka, ang katong customer nga ni Sulod, nga karon ni gawas na nag-inom-inom og beer sa gawas, nanguha og olive oil nga butilya. Unya, giso dito sa tricycle. Niya ang driver sa tricycle, of course, Si Pinoy. Martin ba observer di kaysa? Inanam na niya. Ako, pirmi ko na ay lagi pag-apil-apil lagi mga ingon ana. Ingon din ang kanang waiter. Sure ka sir, kay makulbaan siya mo confront sa lalaki ba? So sure ka sir, kanang makulbaan ba ko sir, kay hubog-hubog ba siya sir? Ingon din si Martin nga kanang, oh sure ko, kay kung magkinaon siya, kakita dyan ko, suot niya dito sa tricycle, lagi na Martin nga, ako ni mo, ay na lang i-confront dito, kay ang lalaki naman sa gawas nag-inom, So, ato ang tricycle, kay Pinoy man ang na dito, pangutan na nagdaba. So ang babae po ni ato dito. Gingnan niya nga sir na ang katong imong kulig diri ba nagdalag ka ng butilya sa kuan. Ingon na yung driver. Oh naray. So meaning gikawat jud. Karon gikuha sa babae. Nakakita ang kanang kuan katong Foreigner, gikawat nga ginabutan. foreigner. Gingnan na niya ay can I just pay for it? Kay mo nasakpan mo na I'll just pay for it. Ingon na ng waitress nga kanang ay dili man ni baligya pero kung mangayo kag olive oil tagaan ka pero dili ni antibuok. Okay, never mind. Mao to lisod nagbalik ang babae. Ingon si Martin, di ba sakto ko yung gikuha dito? Ana. Karon ang lalaki sa gawas, nagbarog, nag-inom og bisig tutok ni Martin. Hulog yatay na kita ni. Papatay na dyan na ni. Kung di sa tamang gawas. Dakong tao. Murag ka ng fighter, murag ka ng, ang sinina ba na UFC, basta murag masulon ba? Ahak. Wrong Ako po ni Kulo. Ayaw, ko Martin, huwat-huwat sa tanga, mulakaw na sila kay take away raman ang ikuha sa lalaki. Kumuhawa na sila, diha na ta magawas. Mo to, dugay-dugay mi dito te, kay di jud ko magawas bala ka Dugay di. kay na ka mga atang kon. Nagatang mga kuan, 20 minutes Sila ka siguro. kamog dai, sara. Na siya kuyog babae. Na siya kuyog babae nga pinay po pero di man wa man kay nagtingog ang babae.
Pero ako sa lingkod isa ta magawas kay lalaki na sa gawas niya. Sige tutok na mo ba? Donalan niya Martin Oguan. Kami may customer. Karon paghawa na gyud ko dito na may nakagawa ni gawas ko okay sige mo na ta. Nga naabot pud ang tag-iya nga Italian. Ang tag-iya nga Italian pagkaybaw. Kuan sige kay ko nga nang murag mga kriminal man siguro ng taga-Italia. Mura magiko ka nang kanang oh murag inalag na akong mapagawan. Kayo gusto ko kayo? Wait, kanang isu kayo kinsato. Mo pa paglakaw. Ana na kanang i-describe kay para sa sunod ko no. Nga nagbaro ang Wala si CCTV. basta na i-check siguro to nila pero ang Italian kay kanang makana si ka ba mo kriminal ug naw kako kanang nag-anag sigarilyo ya nag-ana po beer dire. Wala ko lang ko Martin oy like Balik mo din ba? mm. Kamu ga Martin balik mo din ba? Pagdaya mo iro, kung iro na iro. Oh, pila ka bog, pila. Ito na ako. Pila ka bog, duha. Oh. Dua ka ba ka? Ako na ako. Ba. Ah, Kaya akong problema, alam malamba. pero ingon boss Martin lagi siya I mean you can be drunk pero kanang style nga ingon ana nga manguha ba. Kuan ko no very low style. Ay siya for sure dili na niya kausara na buhat po niya sa lain ba. Ang sakpan na lang. Mura lang guguan ko kanang kung masakpan maayo kung di magkiat-kiat ba. Basin dito. Basin. Kay kalma ra man kaayo gikuan niya. Nga Italian suko kay now. So kung murag ka lang sa mga movie ni mo makita niya mo ka ng mga drug lord ug now. Aha. Ganang nagbaro nga ana pa ba? No. May gani mo sila nag-abot ato. Mao gani. Kali magay ito. Ay, lupig ang Italian tanaw na ko. Ay no, papulis to niya. Takpan to. Kristo. Nga awat og olive oil. Yeah. Basta ka foreigner. Nawawag ko. Unya ang mga Mariner kita mga kulata kay nangawat og olive oil. unya ang nakasakop kay foreigner pod unya ang tag-iya foreigner tag-awat. Sa mga kulata kay nangawat og olive oil. Nambuko. Nambuko sila diri oh. Silawin na, di ba masamis na kaysa uban? Right, from this. Boko. Ha? Silawin na ka ng lubihay, masamis Aka na ni? kaysa Yung tingog ko dati explain ba? Explain ba? Oh, sige na, Em. Oh. Yo nakabuko ta diri oh. Tamo isu siya. Masamis man na sa kanang linakaran. Ako ano na nimog ma. Kuskusa nagmayo, padutos. Kanis Denmark no, mahal kayo ni. Naay ka ng kauban na mo ba? Ang ilaha, ang baligya nila sa grocery ka kung nang baga na. Kaya na. Siyempre. Yung gi-slice o ka ng gignagmay nga Kung square ano, ba? ungol. Wag, pwede man juga magnegosyo sa din mo. Ang baligya niyo, tag 40. Di ba? Pwede juga magnegosyo sa din mo. Magnegosyo ng dukot. Kutkuta na, em. Tara ba, kanang Mahal din ang dukot. Kutkuta pag bayo. Mahal ng dukot sa gawas. Mahal bitaw? Mas tamis mo na siya kasi ani. As in. Di ba? Ang dukot sa gawas. Bakit mahal? Pero dahil, Baka oh. na. Dukot sa. Kanang kuan, Dukot sa kanon. kanon ba? Dukot sa kumbrit. Yatay. Imo nilang snack. Imo nilang snack ko ya. Ha? Imo nilang snack. Huy, nangayo ang kuha no, piso, tagain ninyo. Bahala na ang Tapos piso. naika na kung kinutkusan mo. Kani ba mga nani? Edging. Nabuhin mo. Dali eh. Dali mo. Uy. Kakuha din sa atong pitcher. Dali mo. Ito lang na. Di ko ano sa itong picture. Bay, katungo sa bay. Kini day. Kana. Oh, kini. Uban na So, sa Thomas Martin. Tanawa lang. Approve, disapprove. Approve. As in. Yesterday, kay wala man toy. Walay kuan, walay. Walay unod. Wala Best pagkita time. si Martin na yung mga nangulutaw eh. Mo inom gina siya na niyo. Basta na kanina ko. Ako man ka sa lubi. Kanina nagbuak ba? Nagsugod siya inom ani dito sa Singapore. Singapore. Tagkuan pa to. Kanang 11 man siguro or 12 Singaporean. Para sa Mahal ba dito? para sa baw. Bago ng Indonesia. Ambon? Grabe daghan sa Indonesia. Na namin sa Indian area ba?
Tagabuntag, inom siya oy. Hulbaan, kay mo siya dehydrated ko, ana.